Amen. Father Almighty, we praise you, we glorify your powerful name for this another wonderful day. I ask pardon, apology, forgiveness for all our transgressions and trespasses. Father, bless our benefactors, donors, supporters, the people who are working with me, protection, panalangin, divine favors, ibubo mo ngadto kanila, Amahan. Bless our church authorities, bless our government officials, San Miguel Cable Network, Radio Hagna, DTV Cable Ubay, Radio Ubay, Bohol Cable TV Valencia, Bantay Radio Kalikasan based in Mayana, all our towers, substations, hookups, frequencies, local and satellite, panalangin ni Amahan. Bless our staff, management, with Boss John Daniel and the Board of Directors, with Boss Ligaya and their businesses, with the GD Caligan Foundation Incorporated. Bless Altia businesses also, Father, with my loved ones, Almantia, protect them, heal them, bless them. Father, bless our advocacies, dreams, projects, plans to be fulfilled according to your will. Father, in Jesus Christ's name of Nazareth, I pray. Kay mong panalanginan ang tanan Ginoo nga nag-able sa ilang radio set, TV set, sa internet, nagsunod sa pamantalaan. Let them feel your healing presence sulod sa ilang kasing-kasing. Amahan, in Jesus Christ's name, I claim and declare for the dissolutions of all our curses, bandages, sicknesses, troubles, hidden sides, fears, worries, Father, please dissolve in Jesus' name. And please extend your healing touch to each one of us, one by one. Labi na sakit sa utok, ulo, mata, lungba, ba, liu, kasing-kasing, sa atay, sa baga, sa kidney, reproductive organ, tissues, muscle cells, sa bukog, sa pesa, dugo, chemical imbalance, immune system, nervous system, head to foot, Father. Those who are paralyzed, disabled, redeem, restore, Veni Sancti Spiritus, come Holy Spirit, empower us, enlighten us, comfort us. Santa Maria San Jose, Padre Pio, San Vicente, Padre Padua, Tamas de Acos Agustino, si Maria Scriba, Markangilis nga tanan, uban sa wakig Santa Ana, St. Teresa of Calcutta, pray for our ministry to the least fortunate. Chofilo Camumot, Anthony, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, all venerables, blessed, our loved ones in heaven, please be with us, pray for us, in Jesus' name, Amen. Ang atong ebanghelyo karong adlawa sumala ni San Lucas Kapitulo 12 49 ngadto og 53. Sa Jesus ang hinungdan sa pagkabahin-bahin. Mian ni ako aron pagpadilaab sa kalibutan ug pagkayo unta kun kini misilaog na. Dunay bunyak nga ako pangdawaton ug dili ako mahimutang hangtod matuman kini. Nagunaw na ba kamo nga mianhi ako aron pagdalag pakigdait dini sa kalibutan? Tuganan ko kamo, dili pakigdait ang akong gidala kundili pagkabanbahin. Sukad karon ang usa ka panimalay nga may lima ka sakop mabahin tulo batok sa duha ug duha batok sa tulo. Ang amahan makigbatok siyang mga anak nga lalaki ug ang mga anak nga lalaki makigbatok sa ilang amahan. Ang inahan makigbatok sa iyang mga anak na babae ug ang mga anak na babae makigbatok sa ilang inahan. Ang ugangang babae makigbatok sa iyang binalay ug ang mga binalay makigbatok sa ilang ugangang babae. Today, we are remembering Saint Artemius was an Egyptian by birth and a chief commander under Emperor Constantine. The great Constantius the Second ordered Artemius to go in the lands beyond the Danube and to bring back
to Constantinople, the relics of Saint Andrew the Apostle, the Duke, the Evangelist, and Saint Timothy. Artemius accomplished his task and was rewarded with the appointment to the rank of Dux Aegypti. The people of Alexandria accused Artemius of having demolished their temples and broken down their idols, and Julian condemned him to death. Artemius was beheaded in 3rd century in the city of Antioch, where he had been recalled the Emperor Julian the Apostate for maladministration of his province. His death encouraged the people of Alexandria to kill George, but the information is probably false because George was already dead before his trial. Legacy: Artemius was assigned na iyang i-retrieve ang mga relikyas ni San Andrew, ni San Lucas, Timoteo, ang mga santos, and he was successful. Ug mahinungdan nga gituboy siya sa higher position, sa higher rank. Apan later on, ang mga pagans got angry to him because they accused Artemius nga ilang mga idols, ilang mga templo were broken, giguba, ipanamastamasan ni Artemius, mo nang giputlan sa gliog, ipatay. Ang iyang panig-ingnan, iyang nahimo ang iyang tahas, iyang responsibilidad, iyang misyon, maong nalipay ang emperor. Apan ang uban nasuko. This is reality of life. Nga kuna kahimuon nga maayo, napoy mga tao nga dili muuyon, uwa ka uyon sa imong gihimo. You know what? What is important sa kinabuhi, bahala ang uban. If got angry to you, as long as ang unsay tama imong gibuhat, then so be it. Mao ni ang nahitabo ni Artemius, iyang nahimo ang iyang misyon, unya nay nasuko. Another reminder for all of us nga kini si Sir Artemius maoy mikuha sa mga relikyas or butang balaan ni Luke, Andrew, Timothy. This reminds is one of us, labi na natong mga Katoliko, nga angay nato i-preserve, ampingan ang mga sagradong mga butang nga gikabilin sa atong mga katigulangan. Because kun atong pasipad-an kining mga butang balaan, makasata sa sala nga sacrilege, pagpasipala sa mga butang sagrado ug balaan. In fact, our Almighty God got angry to the destroyers of his temple in Psalm chapters 74, 6 to 10, tungod sa ilang pagpasipala sa mga sagradong butang sulod diha sa altar sa Ginoo or sulod sa iyang simbahan. My point is, whatever sacred, if possible, ato ning ampingan, ato ning respetuon, ato ning tahuron. Mao ni ang panig-ingnan ni Saint Artemius. Saint Artemius, I am po me to become like you, nahuman kas imong misyon, bisan pang uban na suko nimo, huay igsapayan, tabangi me to become like you, nga mapinanggaos mga butang balaan, may sama unta mi nimo, nga unsay balaan among ampingan, including this ministry, and most of all, the gospel of Jesus Christ.
Pray for our healing, miracles, enlightenment. In Jesus' name, Amen. Our power line for today, the two most important days in your life are the day you are born and the day you find out why. Ang pinaka-importante sa kinabuhi, ang adlaw sa imong pagkaimugso, ug ang adlaw nga nangutana ka, nga nung ipakatao ka. Ikaw sa imong kinabuhi, why you are born on this earth? Kung maabot gani ka, my dear people, niining maong pangutana, you are now starting digging yourself. Are you asking why you are born? Nganong gipakatao ka sa Ginoo dinhi sa kalibutan? Nganong gipaimugso ka? Kabalo ka ang imong pagimugso. It is not an accident. Psalm 139 verse 13, ang Diyos mismo may gaumol sa tao sa taguangkan sa iyang inahan. Mao nang dili gyud ka aksidente nga imugso. And I don't agree kining gitawag og unwanted pregnancy. Nawa tuyo ang pagmabdos, that's the will of God. No matter the situation is, pero ako nagtuwa ginaksidente nga naimugso pagbuot na sa Ginoo for a divine purpose. Ang dakong hagit, imubang gikalipay ang imong pagkaimugso? O nangutana ba ka nganong naimugso ka? There's no other reason why you are born in order you can experience the wonder of this earth. You are the product of God's love. According sa teologiya, ang tao na imugso tungod sa sobrang gugmas Ginoo, ug kining maong gugma gusto nang ipakita sa sobrang kalipay sa Ginoo yang gimugna ang tao. Meaning, in the original plan of our Almighty God, you are born to be happy. You are born to be prosperous. You are born to live on this earth harmoniously with all favors and blessings. Kay produkto ka sa gugmas Ginoo. Hopefully, you live this truth in your individual existence. Nga ang rason di ay nganong namugso ka, nataw ka, aron ka magmalipayon dinhi sa yuta. And you know what? According sa filosofiya, the ultimate goal of individual is to be happy. And I know that happiness, according sa San Agustin of Hippo, happiness, rest, can be found only on God. Not in vices, not in doing evils, but only in God. Most of all, in doing the right thing sa atong kinabuhi. People of the living God, thank you for joining us. Our present givers, thank you sa inyong faithfulness, loyalty, na no matter what, in spite, despite sa inyong financial crisis, you continued giving. Thank you for that. Our past givers, occasional givers sa nanglaabang mga panahon, please be reminded that you are still welcome to join with us. Ako mong giagda pagbalik. I feel newcomers to join on this ministry. O nang ikaw man na, kung manduan kas imong kasing-kasing, listen to that and please obey it, because God wants to use you in order you will become part in sustaining this ministry in proclaiming His gospel. Thank you, our present givers, Isabel Sidra Ulair, and Dundun Galarion, Salabi family of Mambuol, the boy Vincent Lido. Thank you, Asteria Galido, Arnold Mamrose Laldusa, na sa vitamin spray. Just contact here, nani siya sa Elementary School of Garcia, kaubang mamasteria, o Lukring. Manuel, o Naifi Ras at Ugas Kandihay. Taga Kandihay. Fee Jackson Inuba, Robert Cleofi Labadan,
nanisay ay mga equipments para mutaod og samin o whatever sa inyong mga balay. Animo sa Bungay Laya, Angela Cagas, Calixta Ulayer, inahanin mo ni Peregrina. Galamiton. Thank you. In courtesy of Pasca Bunok, naiduding tay Boy o Maria o ni Elaine and the rest of the family, Trisita Ukay of Duero, Jojo Jane Uclida, Francisco Alberta Uclida, Tony Nora Galbi o ni Angel sa Yuta, Burgal Stores sa Asibo, Philip Lungay, Sinirin Turalba in courtesy of Manang Nina Asibis. If you want to help, just approach Bibilik Sunis sa public market or else sa Gindulman, silang Kumaring Mildred, Inang Irene, Agaw Chupi, og sa Duero, pwede mo atong Kumaring Injing, og Biki also, Bungamar, thank you, according to Bibilik Sunis. Or else, drop your help sir at San Miguel Compound, or else, add to sa mga sub-offices nato. Sa La Union, inyong mga Castrolis family, sa La Union, or Ubay, Asaman, Valencia, naman tayong mga opisina sa San Miguel Cable Network. If you want to help this ministry, approach the in charge and tell them ngang imong tabang for the foundation, goods, whatever, bugas ba, can goods ba, or else for this ministry, pwede ninyo inyong i-drop diha sa mga sub-offices nato sa nagkadayang mga kalungsuran. If you are willing. Or else, kamong tagalaing probinsya, you can help me also through money courier, Palawan ba, Imloiler, that's the other people are doing. And most of all, thank you to Nay Juana ug Arnel Makinano, which is real. Natuwaron sa laing nasod, yung anak, haligi nato from Anda. Thank you so much sa inyong generosity. Salamat kayo, Nay Juana. Pagpalain ka na may kapal sa imong pagkahaligi sa atong ministeryo. Dagantang haligi mo ng lipay ta. This book is available at Aldea Religious Section. Ang ato rong gipadak-an mga rosaryohag nyo binahan sa atong religious section. Nasa tay groceries, pure tablia, dagantag stock, unya herbal coffee ni Madam Floor, kita lamang ang dunay outlet ana, ug Pans Carolina, available sa Aldea Business Center. Ug ang Aldea has a sister business, ang Aldea Litson Manok. I would like to reiterate na kami lamang ang pwedeng muluto og ulo sa baboy, pabo, tungod kay ang atong equipment, kapabol, dako. O nang lipay ta, halos kadadlaw na magpaluto og limpo, ulo, although ang atong negosyo is what we call surviving. Maunang salamat sa inyong pagsalig, pagpatronize. As far as I am concerned to our business, I am instructing already our workers nga magmahimo fresh cook nga manok, sanglit fresh delivery mana always ang atong itunol sa atong mga customers. Maunang kami naning kamot may nga bagong luto ang among ihatag ninyo. Maugi na ang atong gipaningkamutan, quality service. Keep praying for our farming na i-bless sa Ginoo para maka-income na ta. Nga, i-appel sa inyo ampo ang atong project ng Endless Time. Pamahuman, i-appel ninyo sa inyong mga pag-ampo. O, October 21, artist na to sa Kantuyok. Please, taga Kantuyok, be prepared, be ready. Our group, our team sa GD Foundation will come in your place for our outreach and feeding sa mga kabataan, uban sa mga ginikanan, ug sa mga magtutudlo. Boss John invites is one of you to be part of our foundation and to continue praying, subscribing our network because ang inyong subscription fee gikuhaan nag percentage para sa atong social responsibility, labi na sa pagpakaon o pagtabang makadugtong dagkas ang kananan sa mga kabataan. Tanan akong gitimbaya kaniadto nga wa na nako ma-mention, please pardon tuod ni kay we focus on our gospel. Tanan akong gibisita kaniadto nya wa nako kabisita, please pardon tungod ni sa atong kabisi.
ako mga kumari, kumpari, sang pita ko ninyo, wherever magtagbo ta, tungod sa kadaghan, di na gid nato maato o ginumdum tanan. Labi na sa akong mga anakon sa kasalbunyag, confirmation, amin lang mo sa kuwag magtagbo ta, niya ing na anakon ko nimo, ninong, inganaan na lang, please pardon also for this. Some people ask if really I have a bloodline of Acas and Bernadas. Yes, of course. It is proven. Ngang akong ancestors tagahagna. Tahanangutana na silingan ako sa Alicia. Mingon sa kuwain siya, Brad, itsel na ay mga Acas sa hagna nangutana sa kuwag tinuod bagi kunukang dugog Acas. Ang akong lula, iyang middle name Acas. Niya, Lakaran, taga-Balila. Akong lulo, akong mama, iyang apelido, Lakaran. O nang Idse, Lakaran Closas. O nang salamat sa inyong pagdawat isip inyong kadugo. Iapilin ko ninyo gampo, mga parinti, kigalaan, o kinsaman mo sa katilingban. Thank you for tuning in. Asinto sa Romjik Waigods. Bilyong mga rila ni Mundo Andares Oprila, ng Ladrinian, kinsa pa ng mga outlets nato nagtingog ang atong programa sa Heart of Public Market. Bilixos, thank you. Kinsa pa, inform me. I will recognize you sa mga dapit nga nagtingog ang atong wali. Na Inday Cruz, we are praying for you. Niya kanang Altia Litson Manok, tapad na sa Silyakay Vulcanizing Siap sa lugar ni Ansang Liren. O nang sayon datuoron di aspahina. Uban ako si Engineer Biloy Aseron. Speaking of our gospel, nagisgot ni may tungod sa gisulti ni Kristo. Ngamato ni Kristo, miyani ako aron sa pagpadalaab sa kalibutan. Unsa may iyang gidala pagalis sa kalibutan? Ang iyang pagtulunan, ang iyang panigingnan, ang iyang kaayo, ang iyang mercy and compassion, ang iyang pagka mapasayloon, mao ni ang gibitbit sa kalibutan. Mao ni ang iyang gipakita, gipadayag, iyang gipahayag at ubangan sa katawhan. O kining maong pagdilaab sa kabuutan, sa kaayo ni Kristo, siyang gugma, ug labaw sa tanan sa iyang mga kipanudlo, maunta ni ang atong ibansay sa itong kinabuhi. 1 Peter chapter 2 verse 21, it says, na atong himuong panigingnan si Kristo sa atong kinabuhi. Meaning, kining atong kaayo, kabuutan, ang pulong sa Ginoo, maunta ni ang magsilaob, magdilaab, sulod nato nga atong ipaambit sa katilingban nga atong gipuyan. According sa Matthew chapter 5, verses 15 to 16, ipakita ang inyong maayong buhat. Kay kamo ang asin sa katawhan, ang kahayag sa kalibutan, you are the light of the world, you are the salt of this earth. In other words, unsay kaayo, kabuutan, mayong panigingnan, nga pwede natong ipadayag, ipakita, ipasilaob, atong ipasilaob, atong ipadayag. Nga to the extent nga ang mga tao sa atong palibot can feel the heat sa kainit sa atong pagdilaab, sa atong pagsilaob, sa atong kaayo, kabuutan, gugma, atong pagka masanabuton, pagka mapasayloon, pagka mapabsanon. Anything, everything nga naata nga maayo, let's do it. Ato nang ipakita according to Christ, atong ipadilaab sulod sa itong pamilya, sulod sa katilingban diinta nagpuyo ni ining taknaa. According to Jeremiah 23, verse 29, ingon ang Diyos
our Lord declares ang akong pulong kalayo ug daw martilyo. In other words, ang mga pulong di ay ni Kristo kalayo, fire. That's the reason why Luke 24:13-32, the two persons going to Emmaus or Emmaus, when Jesus talked to them about the scriptures along the road of their journey, they felt the burning fire, nagdilaab nga pulong, the word on fire. Kung naay tongues on fire, usa ni ka krusadas mga kabatanunan sa atong diocese of Talibon nga mag-concert, manudlo, magpahayag sa maayong balita ug true songs, nasa gitawag og word on fire our ministry, that is taken in Luke 24 kang pulong gasiga gadilaab sa diyang si Kristo gasulti ni ini sa duha ka mga tinun-an nga wa makaila niya. I don't know if you feel like this along the road of our individual journey while I am speaking the gospel of Jesus Christ, while I am delivering the words for our salvation. Do you feel this burning fire sulod sa inyong kasing-kasing? Because I do. Sa diha nga magwali ko, magpahayag sa mayong balita, I feel the burning fires kong kasing-kasing. Very inspired ko, nga magwali, magtudlo, magsangyaw, and hopefully, halata na base sa inyong pananaw, sa inyong ubos nga lagad at this very moment while delivering the gospel. Ang pulong sa Ginoo kalayo ni. Mao ni ang rason ngano nakapamalandong ko why for us Catholic believers once musod tag cemetery maghaling kita kay makawa daw og malas gawa dag kagaw. Ako ginisyang gi tun-an pag-ayo. If there is wrong in doing it, burning fireworks or leaves of different plants, isugba das kadyo, paaso, o tabuka, makawa ba gina og kagaw? If it's about fire per se, according to science, ang kalayo makapatay gina siya og kagaw. Pero tungod kay igo ramang kamulata sa kadyo, igo ra ka mutikang, di ko mo toong makapatay na. Og kagaw. You got me? Pero why we're still practicing it? This is my analysis to this. Deep inside sa kasing-kasing sa matag tao, because cemetery is full of bacteria and germs. Please don't get me wrong. This is true. Mga rason, pag naakay open wounds, mudako na kay naka-catch na og bacteria. There's no other reason. Dead bodies ko na. Mga materials nga decayed na adya cemetery. Ang cemetery is a garbage place for our secret bodies. Mao ni ang tinuod. Mao nang ang mga tao pag mosulog cemetery, moadto gid didto inigawas maghaling gyud magpaso. Ang aso per se di na makapatay kayo. Kaba mo unsay rather di na mo kapatay og bakterya. Kaba mo unsay makapatay sa bakterya ang pangisipan sa matag tao nga sa iyang pagtikang anang baga, iyang pagtikang anang aso, iyang paglakang, ang tanang kagaw mala sa simiteryo ani mo mabitbit because it is burned by this baga, by this charcoal or aso, smoke. Although, if we talk about the real scenario, di gina makapatay bakterya or kagaw ng aso. No, dili gyud. Gawas og isugba ka diya, paigon, litsunon ba? Patay ginang kagaw. Mura ka gilapuan or gisugba, gibaga. Mao ni ang tinuod. Pero nga nung ato nang gipraktis ang makapatay sa bakterya ditong aso,
ang atong nauna nga naglakang nato sa kadyo because we believe even science proves it nga ang kadyo makapatay bakterya. Mao na kining kadyo importante because fire is cleansing. Fire purifies. Ang kadyo mulimpyo, ang kadyo mo purifies. Fire, you know what? Liquefies. Ang solid, like puthaw, metal, pag ibaga na sa kadyo, it liquefies. Like gold, according to Wisdom chapter 3, ang gold maila sa iyang pagka-pure gold through fire. Pinaagis kadyo. Ang kadyo, makatabang aron ang mga sundang budlong whatever nga metal aron maporma, can be formed according to the will and purpose of the maker. Sa mga blacksmith, ha? Tama ba na? Not mistaken. Sa mga panday dias putaw, kinanglan ang kadyo. And we know it already, fire is very important. Pagway kadyo, di takadungag. Pagway kadyo, watay lutuan, di takakaon. Una kining kadyo, importante ni. Labi na sa mga cold places, maghaling na sila, gasto kayo o charcoals or woods, kay maghaling para paintan sila, kay kundili, mamatay sila sa sobrang tugnaw. I'm talking about fire because kining fire is very important. In other words, this is inseparable from us. No fire, no living. No fire, no life. Magabuhi bang tao ay kadyo? Ano sa mga pagdungag? May mo, kanading kurinti, Brad. Ah, kanang kurinti, fire mangyapuna. Kadyo mangyapuna. Energy mangyapuna. Why adlaw, that is the source of all fires on this earth, source of all energies on this earth, patay sa ta. Kay bugnaw man pag why adlaw. In other words, logically speaking, ang kadyo is inseparable from human beings. Dili pwede nga magpuyo kang why kadyo. You cannot live. In other words, ang ato diyang kinabuhi, mahimong way pulos, mahimong way hinungdan if the true fire will be separated, will be apart from its one of us, which is the word of the living God. Kining pulong sa Ginoo. Kung ang literal nga kalayo ma-absent sa tao, ang tao is impossible to survive, wa say gamiton sa pagdungag, pagpainit siyang lawas, pagluto. In the same manner, kung kining pulong sa Ginoo, nga matod ni Jeremiah 23 verse 29, nga matod pas Ginoo ang akong pulong kadyo, if the words of the living God, if the gospel is apart, is absent sa kinabuhi sa tao, you cannot live. Your soul could not live. Because Matthew 4, verse 3 to 4, man shall not live by bread alone, but by every word proceeded from the mouth of the Almighty God. Ang tao di mabuhi sa pagkaong yutanon lamang, kundili sa matag pulong, if material things are separated from our physical bodies, we will die. Kaya ang pagkaon nga kalibutanon, pagkaon na in order for us to survive, likewise, ang kalag dunay pagkaon, ang iyang pulong. Pulong si Ginoo, the words of God, the gospel of God. If the gospel of God is separated, is absent sa kalag sa tao, ang kalag will die. Maunang may point is clear. Kung ang kadyong literal, ma-absent, diha sa atong kinabuhi, mamatay ta. Kung ang pulong si Ginoo nga kadyo, according to God, mawanis tong kinabuhi, mamatay sab ang atong espirituhanong bahin sa atong kinabuhi. And take note, literal fire purifies. And this is the essence of our gospel. Every day,
sa inyong pagpamati sa mensahe sa Ginoo, you are purified. Ginalimpyuhan mo. This is written in John chapter 15, verse 2 upward, ng iyang mga pulong galimpyo sa matag tao. It cleanses, it purifies, it's one of us, kining iyang mga pulong. Mauna, logically speaking, kun ang tao kanunay nga namati sa iyang pagtulunan, kanunay siya kagilimpyuhan sa grasya, sa panalangin, ug labaw sa tanan, sa pagtulunas Ginoo. O nang panahong gali, pagmamati mo sa nagwali, not necessarily nga ako, whoever's nga nagtudlo, nagwali, pag makadungog gali mo, maamis mo, matingala mo, nga numugaan ang inyong pamati, nindot kaayo ang inyong paminaw, because the truth, Word of God purifies, Gospel purifies, ang iyang pulong makalimpyo, like literal fire, it purifies. Muta ng mulakang tagkadyo simeteryo, parang ang kagaw di madas balay, although di ginatinuod, kaya ang aso di gina makakuha, pero imong utok, mawining patay sa kaladyo, mawining patay sa kagaw, kay may gamit kag kayo. Inganis sa nang kinabuhi. Ang pulong purifies our sinfulness, our stains, atong mga mansa, our transgressions and trespasses. Because of this, I would like to suggest, himuan ninyo nga habit ang pagpamati sa pulong sa Ginoo. Ngano, you will accept it or not. Ang pagpakasala nato atong nahimong habit, ang atong pagkadautan, atong nahimong habit, ang atong paghimog di maayo matag-adlaw, atong gihimong habit. In order, there will be a constant cleansing. What you need to do is to listen to the fire from God, His words, His gospel, because it purifies, it cleanses your individual soul, it cleanses your mind, it cleanses your heart. Ingani kanindot pagkanunay ka nga nalimpyuhan. Nindot kaayo ang imong pamati. Gaan. Ngano tungod kay nababad ka diha sa makalimpyo sa imong kalag. Pagdagantang skin disease, I experienced like that for how many years? As what I told you, since I started praying the Holy Rosary, please, those who are not Catholic believers, don't get me wrong, but I need to tell you this. Since I started praying the Holy Rosary, ang tanan ako mga skin germs, diseases, although wa ko'y gi-apply ng ointment, gradually disappeared in my skin until this time. Kung nakita man ninyo tingali nga matubas uban, mihamis ang akong dagway, tungod kaya na may mga tao at the back of me nga nag-tabang sa akoa, aron pod presentable tingali sa ilang paminaw ang akong gibuhat matag-adlaw. They provided me whatever nga pwedeng ako magamit, sabon, ha? Whatever. Pero sa una, you know what? Puno ginigno ka akong tiil. Niya nga akong gibuhat, magkuha kog bayabas dahon, lagaon, pabukalan, niya, mao pa'y pagbukal, ihumol akong tiil. I'm just joking. Akong pabugnaw o gamay, niya ka nang init-init ba? Langgaw na. Ihumol na ako akong tiil. Akong punasan ng akong panit. Tungod sa daghang mga nuka. Ha? Tungod sa daghang mga kagaw. Kay nagtuo ko nga ang init makapatay sa kagaw. Muta na manghinaw tag-ininit, mugamit tag-ininit because it purifies. Nindot kayo pamati nato pag maintan ka, malimpyo ka, paminaw nimo tungod sa init. Mauni ang kadyo nga literal, mauni ang init nga literal. Kining pulong sa Ginoo nga akong giwali, makalimpyo ni sa matag nilalang, makalimpyo ni sa matag usa ka nato.
Now, kining maong pulong si Ginoo nga makalimpyo sa matag usa ka nato, makapadasig pud nato. It inspires each one of us. Hopefully, day by day, tungod sa akong efforts nga nagwali ko at tubangan ninyo, ang inyong tangkasing-kasing misilaob unta ang gana sa pagpakabuhi, sa pagpadayon, sa mga hulga, sa mga pagsulay, sa daghang mga problema nga atong gisagubang sa matag-adlaw sa atong pagpanaw dinhi sa kalibutan. Because the words of the living God can inspire each one of us. Ang pulong sa Ginoo can enlighten also each one of us on what to do sa itong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Why I'm talking about this? Ang pulong can purify, can inspire, can enlighten, can guide us. Because I want you to come to the conclusion of your individual existence that without the gospel, without the words of the living God, without the scriptures, without a Bible in your individual life, your life is meaningless. Your life is nothing. Your life is not good. You cannot inherit the eternal kingdom of God. Kunwa ning iyang pagtulunan, why mo giya ni mo? Why mo purifies ni mo? In fact, Psalm 107 verse 20, ang pulong tambalusab sa atong mga sakit, labi na skalag. And sometimes, ang sakit nato physically, it is because of the sickness of our individual soul. In other words, once there is a healing deep inside, if your internal aspect is cured, is healed, there will be an automatic healing of your physical disease and sickness. And it is proven many times, humagkumpisal, humaghilog, anointing to the sick, human og kalawat, maayo. Human makadungog sa nagwali, nagpreuber, maayo. Because the word heals according to the scriptures. Mauna kita naman tayong mga sakit. Therefore, I advise constant listening to the words of God is a big help for our physical and spiritual healing. Labi ng sakit sa utok nato, kasing-kasing. Day by day, we commit mistakes, transgressions, trespasses. Therefore, I suggest make as a habit in listening to the gospel for you to be purified. Day by day, kita naluya tungod sa daghang pagsuway, problema, kasakit. Pero tinaghan na ta mga gipangagian sa itong kinabuhi, daw kasurindiro na ta sa atong pagpanaw dinhi sa kalibutan. And because the gospel can inspire us, make us a habit, himo ang habit, ang pagpamati, in order you will be inspired along the road of your journey. As what I've said, literal fire, if it is absent sa kinabuhi sa tao, ang tao cannot survive. Likewise, I would like to inform all of you na ang tao, nga ang pong sa Ginoo wala siyang kinabuhi, ang ebanghelyo sa Ginoo wala siyang kinabuhi, his spiritual existence is also impossible because along the road, your souls will die because your souls are hungry to the foods nga iyang gikinanglan nga mao ang pagtulun-an sa Ginoo. Ug mao ni ang giyon ni Kristo sa ebanghelyo ni anhi ko aron pagpadilaab sa kalibutan. Ang iyang gipadilaab, di lang iyang gugma, kaluoy, kayog, pasaylo, kundili ang iyang pagtulunan. And you know what? Deep inside sa kong kasing-kasing, this is the reason why I am laboring in the vineyard of the living God. Why I am exerting efforts. Why I submit myself totally to Him. Isip usa ka ordinaryo nga tao. Sama ninyo. Because I want to continue proclaiming this fire to this world using modern technology. And you know what? As what I've said, God entrusted me the privilege to preach the gospel using modern technology. Radio, TV, newspapers, internet, every day.
because I have this desire to continue proclaiming this fire kining pulo nga nagdilaab. Mao ang rason nga no, we're still existing until today, and in fact many opportunities where this fire can be heard is given, is open, because God opens opportunities, because God opens doors in order He will be glorified, in order this fire can reach to the remote areas, to the least fortunate, to the poor spirits, to the poor souls, to the poor people around us. Muning akong analysis nga si Kristo mingon niya kos kalibutan akong gipadilaab ang kalayo nga mao ang iyang mensahe, ang iyang pagtulunan. And you know what? God wants each one of us to continue doing it, enkindling this fire, in order this fire will be burning continuously. Dagkuta na to pirmi para musiga ng kadyo. Muna nga itong gibuhat, naning kamuta, ngang iyang pulong mo dilaab, diha kadinyo, o gilang kadinyo kundili sa mga tao sa atong palibot, kung asa man niabot ang atong pagwali sa Ebanghilyo. Kay mauni ang giingong Kristo ni Arikos kalibutan, aron pa sila abo nako kining kalibutan na, dili sa kasilag, kasuko, sa dautan, kundili iyang pasilaabon ang iyang pagtulunan. Monang, I want you to do it also sa inyong capacity, sa inyong kinabuhi. Ngaunta, magdilabunta ang pagtulunan sa Ginoon niha dinyo og sa inyong pamilya og sa mga tao sa katilingban nga inyong gipuyan. Iyon si Kristo, I have a baptism to receive. And you know what? Jesus was baptized by John the Baptist, right? In Luke chapter 3, Matthew chapter 3, he was baptized. And you know what? Kining pagsulti ni Kristo ani, he was already baptized by John the Baptist, according to many scholars. Then why? He said like this, naapay bunyag nga akong pagadawaton. Kaya ba mo, what kind of baptism he told to his disciples? Not the baptism he received from John the Baptist, because that was the starting of his ministry, Luke chapter 3. Nagibunyagan siya, kay magsugod na siya, siyang misyon, siyang gimbuhaton. Nasa'y bunyag nga lain. And also, it's one of us can undergo this kind of baptism sa atong kinabuhi. Kung aritas charismatic world, baptism of the Holy Spirit. O aritas sa simbahan, ang infant, bunyagan to become member of our church. For non-Catholic believers, ilang sakop na dako na, bunyagan para ma-appeal o ma-acknowledge na sakop sa ilang kongregasyon, sa ilang grupo, denominasyon. Ang gisgutan ni Kristo nga bunyag mao ang iyang mga kasakitan, musopol ang iyang crucifixion on the cross, ang iyang pag-antos, ang iyang pagadawaton nga pagpalansang sa cross for our salvation. Mao ni ang bunyag nga iyang gisgutan. And it's one of us will undergo like this sa atong pagpanaw along the road of our journey, nga makasinati tag mga kasakit, mga pagsulay, mga pag-antos, mga katalagman, disasters, trials, problema, mga kaguol, kabalaka. Believe me, these are our baptism. This is what they call baptism by fire. Bunyag diha sa kadyo. Kalayo means mga kasakitan sometimes, problema, pagsuway. We will undergo this kind of trial, sufferings, persecution sa itong kinabuhi. Nga no, kung ang bunyag can purify a certain infant, likewise, kinideng mga kasakit, not necessarily that Jesus was purified because of this. No. Ang point nako ang tao.
si Kristo gibunyagan way sala. No need of purification because Jesus is God. His what he called baptism of fire ang iyang bunyag, ang iyang persecution, kasakitan, bunyag to skadyo, mga pagantos niya ba? Not necessarily it was happens in kinabuhi for his purification, no. Iya lang tong giunhan, iyang gi himo for us to imitate. Mo ni rason ang bunyagan ta for our soul's cleansing tungod sa atong original sin. Mo ni rason nga no, nga ang tao ialaw sa Ginoo nga magantos, masakitan, ipersecute, makasinati og dagang mga trials o katalagmas kinabuhi. Kabalo mo, it does not mean that God is cruel and bad toward you. But you know what? Believe me, this is the only way on how to purify you. In fact, Padre Pio of Petrelcina said, suffering purifies our individual soul, individual heart, individual mind, individual existence. Ingon si Padre Pio, in other words, kaya nga itong mga kasakit, pagsuway, problema, mga gigukod natong mga bayronon, ang atong mga katalagman, ang atong mga kapaitas kinabuhi, kining tanan bunyag ni. Dili ni samas bunyag sa diha nga bata pata. Lahi po ng bunyag sa Espiritu Santo, kanang apiltag mga krusada. Kining bunyag nga akong giskutan, baptism by fire, this is happening day by day sa atong kinabuhi. Mao nang ayaw kakurat, ayaw katingala. Kung nakay problema, kasakit, pagsulay, kasi Kristo nakasinati ang nag-una, unya, ang punuan may las bunga, Exodus acta probat, kung si Kristo nag-antos, he experienced this baptism of fire, it's one of us will undergo it also. For what? For our own benefits, for our own cleansing, for our own cleaning, for our own purposes, welfare, for our healing. Kay kining ato mga pagsuway, kasakit, baptism ni, bunyag ni, sa kadyo. Santiago, nudusi ang matag nila lang. Muagig mga pagsulay sa kinabuhi. Ang bulawan, maila tungod sa kadyo. Ikaw, maila ka sa Ginoo. If you can survive because you are positive, in the midst of your sufferings, trials, in the midst of your disasters and misfortunes, palaban ka, positibo ka, anha mulutaw ang imong tinuod yung pagkaikaw. In times of crisis, your attitude is rebuilt. Anha maila kun kinsa ka sa panahon sa imong mga pagsulay kasakit, dili sa kalipay. Pero sometimes, kining maayong panghitabo nato, gigamit po na sa Ginoo to test you what kind of attitude you have sa imong kinabuhi. Pero most of all, kining pagtugot sa Ginoo nga magantos ka, masakitan ka, kini tugutas Ginoo. As our baptism of fire, it's one of us is not excuse. It's one of us will face like this, can experience baptism of fire, because this is the only way that God can prove who you are. This is the only way, although God knows who you are, pero gustos Ginoo nga makita niya ba ang imong pagkaikaw, how you handle your life, yourself, in the midst of crisis, in the midst of sufferings, in the midst of trials. Ingani ang kinabuhi. Mao nang karon ko nag-antos ka, gisakitan ka, naghilak ka, naguog na balaka ka, listen to me, that's your baptism of fire. Si Kristo mismo declared it in our gospel. Mingon siya, nakoy bunyag pagadawaton. That was not the baptism he received from John. Another baptism he mentioned, he talked about, mao ang iyang kasakitan. Meaning, do not escape from your baptism of fire. Ako, day by day, I experience baptism of fire. I experience a lot of baptism of fire. Although I received only one baptism by water when I was infant, but you know what? In our day-to-day journey, there is a constant baptism. You got me? We have only one baptism according to our doctrine when we were infant. But we have our another day-by-day baptism. That is baptism of fire.
mga pagsuway, kasakit. Pero you know what? It is helpful for your souls. It is helpful to develop your attitudes. It is helpful to develop your character. It is helpful to make you strong. It is helpful to cleanse your minds. It is helpful to cleanse your hearts. It is helpful to cleanse your spirits. In other words, in summary total, kining atong bunyag kalayo, nga atong maagian, matag-adlaw, why exempted? Magantos kagyod kapatid. Magantos ka, musuot kag sadili. That's why Mark 8:34, si Kristo, if you want to follow me, carry your cross. Your cross. The crosses of your life is your baptism. Or are your baptism of fire every day? Maunang, ayaw ka hikurat. Tambag lang nako. Kung nagantos ka, gisakitan ka, nagila ka, naguol, nabalaka ka, kana, gitugutas Ginoo. Dili, kay gisilutan ka, gitugutan as Ginoo may tabo nimo, kaysa tinuod lang, likod ana, ang mabulahan, ikaw, kay iyakanggi, tabangan, nga malimpyo, maligon, iyang gidibilop ang imong pagkaikaw. Kaysa panahon sa ato makaguol, kabalakag, kasakitan, mga problema, kiningitawag o baptism of fire, anha, mutubo, ang imong pagtuo, ang imong pagsalig, nga kanang mga butanga, di nimo kaya kung wala siya diha sa imong kinabuhi. Thank you for joining. Thank you for watching. Thank you for being with me today. Thank you for praying for this ministry. Ako mag-ampo na kining kalayo na akong giwali ron mudila apunta ni sa inyong kasingkasi. Ako mag-ampo na mutabag unta mo aron kining kayo nga mong pagtunas ginuwang iyang ibanghilyo kanunay magdilaab diha sa katilingban diin mo nagpuyo diining gutlua sa inyong pagkatao. Ako magampo nga kining bunyag ni Kristo nga iyang pagadawaton ato unta ning ma-acknowledge sa tong kinabuhi kay mosugot kag sa dili, you will receive this kind of baptism, baptism of fire, bunyag skadyo, kasakitan, pagsulay. Ako magampo na magtubo ka sa iyong pagtuo, pagsalig, niya madevelop imong attitudes, madevelop imong karakter, niya di nakakuratan ang akong pagtuo, kung ako magampo, na unta, makalahutay unta ka. Di ka mo surrender, kundi palaban ka. Kaysa tinuod lang, likod anang imong makasakitan, nga imong natagamtaman ni Ningutlua, gituyo na si Ginoo, gitugutan na, that is called in theology, permissive will. Kaya nasa'y plano, alan ka di mo, gusto siyang andamon ka, gusto siyang putliun ka, and this is the only way, like a gold, mailhan ang iyang pagka-gold sa kadyo, likewise, through baptism of fire, mailas Ginoo, kung unsang matanga ka sa pagkatao, as I declare healing, miracles, blessings, enlightenment, in Jesus' name, with the Holy Spirit, uban sa pag-ampo, sa mahal nga Birhing Maria. Sansaman sa anak, sa Espiritu Santo, Amen. The Word has been fired into it. God loves you.